Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo, niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon ug patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag ug giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya musanay sila pag-ayo. Hatagan ko sila mga pangulo nga mag-atiman kanila, dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, mao'y nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya o gipasig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo o gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudyo ug dili Hudyo, makaduol sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Jesus, ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo og jutay. Busa na nakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug naiuna pa gani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudloan niya sila og daghang mga butang.